Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Ang labing mahinungdanong butang diha sa kinabuhi mao ang gugma. Ang angay natong batunan nga gugma kinahanglan sama sa gugma sa Dios. Walay kasina, dili daling masakitan, mapasayloon, maalagaron, manggihatagon, mainantuson sa kaugalingon tungod ug alang sa uban. Tingali layo kita kaayo ni ining maong gugma. Dinhi sa Eucharistia, hinaot nga punon kita ni Jesus sa gugma nga iyang gipakita kanato, nga mao ang kahayag sa katawhan. Maigsoon ining santos nga misa usab atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, ang mga katuyuan sa atong maigsoon nga nagsunod kanato sa atong mga social media pages, ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Come, let us sing to every nation. Great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation. Great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King. Mga kaigsunan, ato ang ibayaw sa kahitasan ang ato ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na ang mga panginahanglan sa tanan nga nagmasakiton. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Aron kita mahimong andam nga mosalmot niining kasaulugan atol sa ikakatluag usa nga Domingo sulod sa tuig. Ato karong ilhon ang ato ang mga kahuyangan ug atong pangayoon sa Dios nga kita iyang pasayloon.
ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi pagtawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa sa amahan aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Inoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Heso Kristo, utunganak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa sa Amahan, data ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pagalagad ug pagdaig. Himua nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan
ug mosalig unta kami sa imong saad, sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlukan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo, nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel. Og tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw hikalimti kini nga mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, O Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato, nga dalang panan, akong taming ang gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalang panan. Daigo ng Ginoo, mituaw ako, o gisiguro ako sa akong mga kaaway. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, og daygon ang akong bato. Bayaon untang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa dagkong mga kadaugan sa imong hari, og nagpakitag kaluoy sa imong gidihugan. Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Kinotlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Duna pay laing kalainan kadtong mga paria, daghan kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan,
ug ang iyang buhat sa pagkapari walay itugyan sa lain. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw, una alang sa iyang kaugalingong mga sala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon, ang paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kay sa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagtaygo ng Diyos, alleluia. Pagtaygo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ka, O Ginoo. Didtoy usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang salabutan, ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya.
ang mayong balita sa atong kaluwasan. Ay guni ka, O Kristo. Mga minahal, diha ko na usa ka adult catechism class nga maayo kayong pagka-explain sa mga nanambong nga duha ka bahin ang napulo kasugo. Ang first three naghisgot mahitungod sa ato ang kaakuhan ngadto sa Dios. And the remaining 7 mahitungod sa kaakuhan nato ngadto sa ato ang isig kaingon. Dahil usa sa mga mitambong makiigsuunan nga lantip ig pangisip nangutana sa katekista. Ma'am, matud pa niya, na may mga kasuguan alang sa ginikanan, alang sa mga managtiayon, alang sa mga silingan. Pero wala lagi diri ma'am sa napulo kasugo ang mahitungod sa pagdeal nato sa ato ang mga igsuon, atong brother o atong sister diha sa pamilya. Wa katingog makaigsuunan ang katekista. Bitaw kamo be kung kamoy pangutano na naabay balaod mahitungod na sa atong igsuon diha sa pamilya na. So wa katingog din ang katekista makigsuunan. Apan dihay laing mitambong nga murag maro-maro sa pangisip, dali kayong nakatubag. Naa brad oy, naay balaod ana mahitungod sa atong igsuon nga babae o lalaki diha sa pamilya. Unsa man wa lagi dire. Naa kanang sugo nga nagkanayon, ayaw pagpatay. Maunay alang nila. Mga minahal, makaingon tang sayon-sayon o gamay ang paghigugma sa Dios. Tungod kay hingpit man siya. Pero tungason o gamay kung maghisgot na ta og paghigugma sa isig kaingon. Nga naay mga kakulangan, sama nato. Mauna mga minahal nga sa ato ang liturhiya sa pulong karong Dominguha, giklaro gyud sa mga pagbasa o sa salmo responsoryo nga ang tanan nga tinud-anay muduol sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo kinahanglang andam mohigugma sa Dios ug sa isig kaingon and dili or higugmaon ang Dios ug ang isig kaingon isip sukaranan sa matuod nga pagsimba. Tinuod dili parihas og gibugaton ang duha ka labing mahinungdanon nga kasuguan. Dili sila parihas og weight. Nya sakto ra pod tungod kay dili magyud angay ihatag sa tao ang paghigugma nga angay lamang sa Dios. Tungod kay ang Dios man mo'y nagmugna nato og siya mo'y unang nahigugma kanato. So giklaro sa Ginoo first, loving God. Then second greatest commandment, loving one another as we love ourselves. Apan tanawa, giunsa pag-present sa Ginoo ngadto sa nangutana kaniya kining duruha kapag tulunan. Iyahang gitupad ang duha. They are not equated, pero gitupad niya. Ngano man? Tungod kay ang duha na dugtong sa usa lamang kakamatuoran nga mao ang paghigugma. There lies the novelty. There lies the wisdom of the Lord's teaching. Iyahang gihiusa ang ato ang religious life and our social life. Unsay may tabo makaigsuonan kung divorced, maingon tampunga, ang ato ang religious life and social life. Unsay mahitabo? Sakto. Mosulod dayon ang pagpakaron ingnon. Santos atubangan sa uban diha simbahan, pero ambot lang kung wala sulod sa simbahan. There lies the wisdom of the Lord's teaching. Nga mo ay atong pahimugatan niining atong panagtigom karon. Mga kaigsuonan sa ato pa di ay kinahanglang atong higugmaon ang Dios in everything that we are, in everything that we do, and in everything that we have. Sa ato pa kinatibuk-an nato ang atong
ihatag sa Dios. That kind of love only God alone deserves. Unya parisan sad, higugmaon ang atong isig kaingon as long as we can. Ngano na kaingon kung as long as we can? Naamo di panahon makigsunan lisod ang paghigugma sa tuwa isig kaingon. Labi nag ato na makontra. Labi nag nakahimo og mga buta nga di makalipay nato. Pero gisugo ta, atong higugmaon sila as long as we can. Not because we love them naturally, but because we love God. Kaya matupas kasulatan, kinsa katong gaingon nga nahigugma sa Dios, apan nagdumili sa paghigugma sa iyang isig kaingon nga iyang makita, sakto, bakakon ang description. Mga minahal, ang ato di ay kahibalo mahitungod sa balaod sa Ginoo ug ang atong pag-uyon sa maong mga balaod dili di ay kasiguruan nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Kulang ka na kung ang maong kahibalo dili maghatod ka nato ngadto sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Alang nato makristohanon makigsuonan, ang gugma is not something we describe. It's not something we simply define. Dili something nga ato alang pagahisgutan. Ang gugma di ay angay pagapuy-an. Unang kabantay mo, unsay gisulti sa Ginoo ngadto sa maalamon nga magtutudlo sa balaod. You are not far from the kingdom of God. Kung kamoy ingnon ana, malipay mo. Malipay ta gamay. Nganong inggong gamay? Being not far or being near is not being in. Right? Niingon bang Ginoo nga, you are in the kingdom of God. Wala. Dili ka halayo. Sa ato pa, duol ka. Pero wa pa kakasud. Unsay kuwang? Kay ang iyang tubag, level pa man tos pagsabot, wa pa man tumulugdang sa kasing-kasing. You are not far, but you are not in either. Muna mapigsuonan nga giklaro gyud nga magmabungahon lamang ang atong kahibalo sa pagtulunan sa Dios kung kini maghatod kanato sa pagtuman niini. Our profession of faith must be manifested in the way we live on a daily basis. Ang theology mga kaigsuonan nga magpabiling theoretical usa lamang ka academic discipline. I would even say a hobby. Apan ang theology nga mulugdang sa kasing-kasing mahimong spirituality. Nga mo'y magtukmod kinato sa pagpahimuot sa Dios, pinagi sa ato ang pagtratar sa ato ang isig kaingon. Isip panapos makaigsuunan, ato ang hinumduman. Dili paigo ang knowing about God. Dili na paigo. Kinahanglang we should know God. Sa ato pa, ato agyud siyang sination diha sa kasulatan, diha sa tong pagampo, ug diha sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi matag adlaw. Amen. Ato ipadayag karon ang ato ang pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong.
Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong amahan alang sa igo natong katakos sa paghigugma kaniya ug sa atong isig katawo. Ug moingon kita, Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian makita sa katawhan ang matuod nga larawan sa gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tibuok simbahan mutubo ngadto sa usa ka katilingban sa gugma diin makita sa katawhan ang way sukod nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga kandidato sa umaabot nga eleksyon sunod tuig makabaton o kasing-kasing nga mahigugmaon o masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, nga nagkinabuhi sa gugma sa Ginoo, dinhi sa kalibutan, makasinati na sa hingpit nga gugma sa Dios didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Mga liyo po kita karon nga unta, masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Dios, kami nga imong katawhan nag-inambitay sa usa ka pagtuo ug usa ka paglaom. Itugot nga mag-inambitay usab kami sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, hinama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, unga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. Ang mahal mo nga lawas, o bililhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo, aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha niya ng himaya. Tungod niini, gihinganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santo, Santo,
Daygunang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalikngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Hingpito nato karon ang ato mga pagampo o mga pagdaig, pinaagi sa pagsangpit sa Dios, Amahan namo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot,
inisayuta maingun sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panlay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dila ko ang ay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod dining Eucharistia ug bagong kalauman. Himuang ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo, ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo
pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ining tungura makaigsunan sa hamili nga paagi atong iampo ang tanan nga mga nagmasakiton. Ilabi na sila nga nakighiusa karon niining kasaulugan nato sa Santos nga misa. In the silence of your hearts, you pray for all the sick people. You yourselves who are sick, pray for God's healing. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang hiya sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa tanan nga masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili sila aron mamahimong santos. Ug ang ilang kasakit nga hiusa sa mga kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kami mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton kaniyong tanan nga ning tabang, aron atong mahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay kining santos nga Eucharistia. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Jasper John R. Petralba, ang Chairman sa Cebu Archdiocesan Commission on Catholic Education. Maigsuon padayon ang atong panawagan nga unta magkahiusa kita sa pagsumpo sa COVID-19, pinaagi sa pag-amping kanunay sa atong panglawas, inubanan sa pag-ampo. Musunod lang gayud unta kita sa mga health protocols nga gipatuman sa atong gobyerno. Ug lain sab nga mga panawagan, kung anay gustong mohalad og bulak alang sa atong altar, palihog tawag lang niining among contact numbers. Ug alang ni atong gustong mohatag donations, palihog i-deposito lang sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, masayod unta ug mahigugma ang tibuok katawhan nga Kristiyanos. Sa langit nun nga gasa nga ilang nadawat. Kini among gipanghayo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Amahan, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.